hapon. Kaloy sa Ginoo nakagraduate ta og 16 ka mga graduate PWOD karong hapon na din sa Tiguman. Sa una before nangasuko pa ni sila kay naapil sa listahan and hangtod dami mga invitation sa ilaha mga meetings diri sa Tiguman dili mag-attend. Pero salamat na lang kay karon kining program nga gipahigayon ni sa atong Mayor Joseph Tagas. Na-enganyo gid sila, na-encourage gid sila nga mo attend. Unya, salamat na lang kay gikan out of 26 at 23 nag-enroll, nakagraduate og 16. Ang uban ay nag-positive yun, na wala nakagraduate, nagapadayon pa sila pag-eskwela karon. Sa original list, mura og naatay 103. Pero nakagamay pa lang atong nag-graduate. Pero manghinaot ko nga sa sunod pa nga mga schedule na ihatag din sa Barangay Tiguman, kami sa Tibok Council 100% among suporta nga mo invite pa atong mga PWODs nga wala pa na enroll sa SIDLAC. Usa kada kong tabang ning programaha ka para sa imuha? Para sa ako, sir, dako kayong tabang tungod kay ang mga tao, ang mga PWODs nga sa una siguro nalulong sila. Siyempre, ang peace and order nato is naka-state, nakataya siya dito. Pero karon ako nakita nga tungod aning program, sabayan po siguro sa COVID, mura medyo na ang atong sitwasyon sa peace and order dito sa Tiguman, maayo no gyud. So, purya-buyag lang, hapsayta. Sa mga nag-graduate karon sa Tiguman Cup na ay gihatag ang ikaang barangay og 500 each? Yes, tama sir. ba? Naningkamot ang Barangay Council sa Tiguman pero sa badak na mga fan. Okay. Kay para to encourage o pagpasalamat na lang sa effort nga ilang gigahin during sa ilang 3 months, almost 3 months na pag-anhi kada Sabado. And then para pud sa ilang nga makatabang pud sila gamay. Lastly ma'am, unsay imong mensahe sa atong mga PWODs? Sa ato ang mga graduates, sa PWODs karong hapuna, akong ipaabot akong dakong pasalamat kaninyo sa inyong pagtubag sa among tawag. And then dili lang mani para mawala lang ang inyong pangalan sa drugs sa watchlist, kundi po ma-feel ninyo ang kalipay kung kita tanan magbago na. Mabago ang atong mga paglantaw sa kinabuhi ug makahatag ta og good example para sa atong mga anak kon sa atong ugma. Mahatag na to sa ila, ma-explain na to sa ila na mas nindot gyud kung dili ta magamit og drugs. Kaya ang atong kaugmaon, atong future is mahimo gyud nga maayo gyud ang atong kaugmaon ug mapuhon.